Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na pud ta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini mga higala, inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Agap. Kumusta na mga higala? Nahinaod ko nga kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay sipon, wala maglabad ang ulo, maglabad sakit ang tiyan, wala mga ato ng inyong buko-buko, daghan pangubahan, pero naginhawa pa. Di ba, Mr. Cheng? Kaya tinawag ka na, tatero ka na father, with nung pulding, kumusta naman ka? Ay, may mood today, kadi mo pada, sa ato ang mga tigpamilyawan, ako din, kumusta ako si, Father Christian Durango. Okay na kumusta to ninyo, no ha? Ni Mr. Cheng o ikaw, ni Posting o ni Ikoy, no, nangumusta to ninyo. Ang mga father, no? Kumusta din, no? Si Father Christian Durango ba? Very good. Very good, no? At least, padayon karon ang akong gawix dito sa kuan, dito sa Kalumbuyan, o maayo ang performance po niya, no? Napalambo yun, pagayo ang matud pa komunidad sa mga tao na pa-akuan po niya, na pa-improve po ang simbahan. So mayo, keep up the good work ha, Father Christian Durango. Ako nagawik sa mga taga-Kalumbuyan. Pariente na ako na ako ng pariente, ang iyahang lulo o lula, no, ang akong lula o akong yang lulo, no, igsoon. Yan, sa ato pa medyo kuan gyud dili day lulo apuhan sana papa sa iyang lulo, no, ug ang akong kuan pod kanang mama sa akong lulo. Ayan. Mga kuan na sila, mga parente na sila, mga gawiks na sila, no, na nga parente na ako na si Durango. May dugo ng akab. Okay. Nahala, no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Pero are na kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabuntuhon. Let Christ transform your natural kining sa tingin ko ana nila libog ko mga higala sa konsultan. Let Christ transform you into authentic love, a love that knows how to sacrifice sa kining sincere and genuine. Ayan, okay, no? So let Christ transform your lives, no, and have an authentic love that knows how to sacrifice sincere and kining gitawag nato og genuine, no. Pope Francis mao kini ang gikuha usab, no, pinaagi ni Pope Francis, no, dito sa kining Corrigan and Latin American National Youth Ministry. Ayan, no, so mo kini ang panawagan karon sa atong talahuron nga Santo Papa nga unta, no, ang mga kabataan-una nato makabaton gyud ni ining gugma nga kamo nga mo sakripisyo tinud-anay ug manggihatagon. Gimanusab CBCP News, no, devotees giawhag sa kakaobispuhan, no, CBCP kining ecology desk, no, kanang doon na kanang gitawag na to devotes ecology desk to ministry. Yan, no, dili lang kay ecology desk lang sa CBCP, kung dili ministry na yon, no. Mao kini ang gibutyag usab sa ato sa ilaha nga presidente nga mao si Archbishop Archbishop Virgilio David, no, muna, no. Nahala, no, padayon ta higala sa baliko, no, ang CBCP karon nanawagan nga ang ecology dili lamang kutubra sa ecology desk, kung dili aduna na yung ministry nga gigahid ang simbahan alang sa pag-amping sa kinayahan ng ecology. Niya si Pope Francis nanawagan karon usab sa mga kabataan
Nga unta ilahag yung batunan ang gugma nga kamao nga mo sakripisyo sincere o manggihatagon. O mao katong higala no ang atong balitang simbahan ni ining kamuntuhon. No, ari kita mahigala sa atuang nga Saint of the Day, atuang nga santo karong adlaw mahigala. No, usa gihapon kini ka santo tungod sa iyahang mga maayong buhat. No, July 19 ang ato karong santo walay lain kung dili si sigod diri sa ato ang makita mahigala Saint Mary Makilap no Makilap Saint Mary Makilap Makillop OP ba o AP depende na ni no basta kay Makilap ni A ni siya Makilap natawo siya na adtong 1842 na dito sa Melbourne, Australia. O niya struggling parental financial talk ang iyahang mga ginikanan medyo kabus-kabus og gamay no and together with Father Juhan they founded a congregation of sisters so called them Sisters of Saint Joseph of the Sacred Heart that apostolate kabahin sa eskwelahan mga pagsagop sa mga poor children o sa mga orphanages and other works of mercy. They beg from door to door, no, to come up with money for their apostolate. So, nagpakilimos din taon kini sila si Saint Mary Makilap na aron ang ilahang pinalimsan ilang ihatag, ilang gamiton sa ilang mga proyekto. Mayo kaya, no? At least natagaan po og higayunan ang mga manggihatagon nga makatabang sa mga pupri. Ayan, no? Okay, no? Sumawag ka ito ang atong santo karon. Aray na kita mahigala sa ato ang catechism. Roman Catholicism gihapon ta mahigala. Roman Catholicism. Ang ato karong isgutan gihapon usa sa mga pagtulunan natong mga Katoliko, no? Nga gyud pod natong batunan. Roman Catholicism, CCC 1457. Ano sa maning CCC? Catechism of the Catholic Church number 1457. One must confess serious sins at least once a year. No? So, usa gyud sa mga pagtulunan natong Katoliko mahigala, mao gyud nga mangumpisal gitag kausa nala, bisag kausa nala at least once a year. No, pwede pog sigihon ninyo pero pwede pog kanang ko ano. Nya ato kanang mabasa sa CCC 1457, after having attained the age of discretion, each of the faithful is bound by an obligation faithfully to confess serious sins at least once a year. No, nya kuan ka na. Gisuportanan ka na sa canon law, no, sa canon 989. After having reached the age of discretion, each member of the faithful is obliged to confess faithfully his or her grave sins at least once a year. Ay ano, sa muna nga katong medyo do natay mga gribos katong itong nakapanhapaw ta ginagmay, naka baka pamakakta ana do natay mga daotang do natay mura bagato bang gitinguha ang asawa sa atong isig kaingon bana o baka atong gitinguha ang kini kana bang sa ngalan ana ato ang kamtangan sa atong isig kaingon o baka pamasangil ta, no, bear false witness against thy neighbor, o baka wala ta makasimba matag Domingo, no, muna yung mga grievous sins. So ato gina siyang ikumpisal. At least kay ang kumpisal natong mga Katoliko at least once a year. Labi na gayud katong mga sala nga mortal. So makapangutaan na kita usam day kining mga salang mortal padre. No. There are 3 conditions must be met before ang usa ka sala mahimo nga usa ka mortal sin. Para manalitan, grave matter, no, grabe yun, grabe, no, unya full knowledge, unya complete consent, no, si kanang Monsignor Gamaliel na itong sa among meeting na katong nakalabay Miyerkules sa hapon, matud pa niya, case to case, yun ay, kinibitang paghukom bitaw nato kabahin ining mag-suicide, kaya doon naman giuban nga ang hinungdan sa ilahang pagpakamatay kuan kanang depression, no, muna nga dili na siya full knowledge unya dili pod complete consent kay depressed man siya, wala siya sa mayang panghuna-huna pero ang iyahang sala grievous,
Pero dili siya mortal sin sa iyang paghikog kay naa man siya ay kanang wala man siya sa mga pangunahuna. Matud pa ni Monsignor Gamaliel, gawas kaha kung ang imong paghikog gilikay ka kay daghan kang utang. Ayan, no? Kanabitang nilikay ka tungod kay daghan kang utang. Tungod sa kaguol, sa depression man ning kaguol. Kana bang daghan kay kag utang ba nilikay ka sa imong utang mo nang nagpakamatay na lang ka. No, kana siya grievous na siya, dako kay na sa laa. Gani matud pa ni Monsignor, may puruhan nga dili na gina sa bisahan kay dili man ang iyahang kamatayon kanabang justifiable para no? O daghan pang uban no, baka tungod sa daghan kaayo mo na nga matud pa niya miingon si Monsignor Gamaliel nga para ber sila mo desider kabahin kung bisahan ba o dili ang usa ka na naghikong kuanon jud sa do gitawag natong thorough investigation aron nga masabtan nato, no? A sin of grave matter which lost either of the other condition is not a mortal sin. In such a case, the matter is grave, but the sin is not. Sahay ang sala nga nahimo ang kanabitang ang gihimo niya grabe gyud pero dili mortal sin. Kaya nga naman sometimes dunay duha ka mga kuan na tan-awon pa nato. Full knowledge o complete consent. Sa ito pa, full knowledge, nakabalog yung ka nga saya na sala ng imong gihimo na gyud nimo. O baka ha, tibuok yun ang imuhang huna-huna ang maghikog yun ka. Muna yung gitawag nato. O niya, kung natong tan-awon diri sa kining sa atong kinahanglan gyud kang mangumpisal, no? Ang kinahanglan gyud kang mangumpisal. Unya, doon na tayo mga teksto kabahin ining pagkumpisal, no? Sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 15 mo kinang atong mabasa. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo magaayo. Pagampo sa tao nga matarong dako kahipuan. Ayan, no? Sa ato pa kining James Santiago Kapitulo 5 versikulo 16 giawha gyud ta nga magsugiray gyud ta sa atong mga sala ug magampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo ang pagampo sa tawo nga matarong dako kahimuan. Unya sa Juan Kapitulo 20 versikulo 21 at 23 mo kini nga atong mabasa. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya isla sang gihuypan ug giingnan nila, kung pasayloon ninyo ang sala sa dawatan ninyo ang Espiritu Santo, iya sang gihuypan ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, napasaylo kini. Kung dili ninyo kini pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ayan, no? Sa ato pa, sa Juan Kapitulo 20, versikulo 21 sa 23, gitagaan ni Kristo o katungod ang iyahang mga tinunan nga makapasaylo og mga sala. Unya, doon naman musupak ba nga maingon, ang Ginoo ray makapasaylo, dili. Hasta ang tao makapasaylo kung tagaan siya og gahom sa pagpasaylo sama sa gihimo ni Kristo ngadto siya mga apostoles. Unya, ang mga apostoles nakadawat usab niini gikan sa mga ang mga kaobispuhan nakadawat usab niini gikan sa mga kining apostoles kaya ang matud pa ang direct successor sa mga apostoles pinaagi sa ordinasyon laying of hands mauman ang mga obispo. Unya ang mga obispo pod nipasa usab kining niining maong katungod nga kanamong mga kaparian ordinaryong mga pari, no, nga makapasaylo pod mi og mga makasala pinaagi sa sakramento sa sakramento sa kumpisal. Amo na, no? So unsa ganitong topic karon ng pulding ay kabahin mater sa kining mangumpisal bisan ka usa ka tuig. Ano man kinahanglan man gyud ta mangumpisal ng pulding. Kaya ano mapasaylo nga ato mga sala bisan na pakita diri sa yuta. Very good. Nang anong adto mo kas pare. Kaya mga pare manggod pa diri mo adunay katungod pagpasaylo diri sa yuta. Ug kung sang Ginoo makapasaylo man pod pero diri sa yuta gitagag katungod ang mga pare. So kung musugid ka sa imong mga sala, kung madto sa imong isig kaingon sigon sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 16, adto na naman ka musugid sa mga pare. Kaya mga pare aduna may katungod pagpasaylo sala.
Very good. Kuha gini mo 100%, no? Ang pagtulunan ng puting, no? So, muna, no? So, nakasalamat sa inyong pagpaminaw, ha? Atong mga friendship din, ano? Mga friendship, no? So, sa anong topic karon? Roman Catholicism, ang CCC number 1. So, ning CCC, kuha na siya? Catechism of the Catholic Church, number 1457. After having attained the age of discretion, each of the faithful is bound by an obligation to confess sins at least once a year. Okay? Klaro? Pino, din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini ang inyong alaga, Reverendo Padre Double A. Manamilit na usab kaninyo. Manalangin ka na to ang Diyos. Magkagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayong Mundo, Pilipinas.